Maayong adlaw kaninyong tanan. Malipayon kaayo mi karon nga makastorya mi ninyo mahitungod sa among kooperatiba. Karon, pahibawon ta mo kung unsay barugan sa among kooperatiba, unsay matabang sa mga miyembro niini, ug unsa ang katungdanan sa mga miyembro. Una, among tubagon ang unang naa sa inyong hunahuna. Unsa ang CFI? Ang CFI kay ang mubo nga ngalan sa Cebu, CFI, Community Cooperative. Natukod ni adto pang 1970. Usa ka rehistradong kooperatiba sa Cooperative Development Authority, ahensya sa gobyerno nga gitahasan sa pag-atiman sa kooperatiba sa tibuok nasod. Ang sunod nga pangutan na siguro ninyo kay, nganong CFI ang iyang pangalan? Kining tulo ka letra dili nato masabtan kun dili ta mo balik ni atong panahon sa pagtukod sa CFI 50 ka tuig ang milabay. Ni atong panahuna, kasagaran sa mga empleyado sa Court of First Instance o CFI ang biktima sa mga pautang sa mga pribadong tigpautang nga gitawag nato karon og loan sharks. Kining Court of First Instance o CFI mauni ang unang litis sa kasong sibil ug mga kriminal ug karon gitawag na sila og Regional Trial Court o RTC. Sama sa mga ordinaryong empleyado sa atong nasod, ang empleyado sa CFI ni adtong panahona walay makita sa ating sweldo. Kay kini naprenda na sa mga tigpautang o loan sharks nga diin ang ilang utang naglukdo og 10% hangtod 20% kada bulan nga interes. Ang resulta, kasagaran ani mga empleyado magsagubang og dakong utang nga ikagapos nila sa tibuok nilang kinabuhi. Maunang natukod ang CFI, kinigi pa si ugda ni Anhing Judge Esperanza Garcia sa katuyuan nga ikalingkawas kini mga empleyado sa mga nakaulipo nilang mga utang. Simple lang ang tumong og pamaagi sa pagtukod sa kooperatiba. Nganong dili man ta magtukod o usa ka grupo diin ang mga miyembro nga naay kwarta ikatampo, himuon kini og usa ka pundo para ipautak sa mga miyembro nga nanginahanglan mo utang. Pinaagi niini, puro ginansya og walay maalkansi. Ang mga miyembro nga mamuhunan, makatagamtam og mas dako pang kita kaysa ilang kita sa ilang deposito sa bangko. Ang mga miyembro nga muhulam, makautang og mas mubo pang interes kumpara sa mga interes nga gibayaran ngadto sa karaang giutangan o loan sharks. Mauni atong Abril 1970, napurma ang CFI. Diin gisugdad og 29 ka miyembro o gipaunahan og 200 pesos. Karon, ang CFI usa na kabilyonaryong kooperatiba nga nagsakop og 140,000 ka mga miyembro. Ang letrang CFI nahilakit sa pangalan sa kooperatiba kay ang orihinal nga tumong mao ang pagtukod og usa ka kooperatiba para unta sa mga empleyado sa CFI. Sa paglabay sa panahon, gitugot ang pagdawat sa mga miyembro sa nagkalain-laing opisina sa gobyerno o pribadong sektor, mao ang pinulungang Ingles nga community gipuno sa pangalan sa kooperatiba. Para sayon ang paglitok sa ngalan sa kooperatiba, gitawag sa mga miyembro ang kooperatiba sa hamubo nga pangalan nga CFI ug kana nagpabilin hangtod karon. Karon, ang CFI dili na nagpasabot nga kani sila representante sa Court of First Instance, pero kay tungod ang kooperatiba mo'y unang dagpanan sa mga miyembro kung naa sila'y panginahanglan nun. Ang CFI nangahulugan karon para nila Co-op of First Instance. Base sa kasaysayan sa CFI, makita nato ang kooperatibang natukod tungod sa suporta sa duha ka haligi. Una, pamuhunan sa mga miyembro para ipautang sa ilang kaubang miyembro. Ikaduha, ang mga miyembro nga muutang gikan sa gipamuhunan sa ilang kaubang mga miyembro. Sabto ni nato ang duha ka haligi kay mao ni rason sa pagtukod sa CFI isip usa ka kooperatiba ug mausad ni ang basihan sa mga serbisyo ug pasilidad sa CFI. Ang una kay investment o pamuhunan.
Sa CFI, tulo ka klase ang pwedeng pamuhunan sa mga miyembro. Share capital, savings deposit, time deposits. Unsa ang share capital? Usa kini kagitampo nga amot sa mga miyembro nga gitawag sa Ingles og equity contribution para gamiton nga puhunan sa negosyo sa kooperatiba. Dili kani siya savings o time deposits. Kani siya kay murag shares of stock sa usa ka korporasyon, pero lahi siya kay dili ni siya ang base sa pagbutar sa mga miyembro sa kooperatiba. Sa kooperatiba, ang miyembro naray usa ka boto bisan pa man pila pay iyang giamot. Dili sab ni sama sa deposito kay ang share capital dili ni makuha kung walay pagtugot sa board of directors sa CFI. Hinoon, ang share capital sa usa ka miyembro mukita og dibidendo gikan sa ginansya sa kooperatiba sa usa ka tuig ug ang kantidad ni ani magdepende sa kantidad sa share capital nga giamot sa miyembro. Base sa balaod sa Pilipinas para sa kooperatiba, ang dibidendo dili ginabuhisan kay kini gitawag sa Ingles og tax-exempt income. Sumala sa pulisya sa CFI, kinahanglan ang usa ka miyembro magpabilin og dili mo minus 2,000 pesos nga kantidad nga share capital para magpabilin ang iyang pagkamiyembro. Ang miyembro sad makapuhunan og kutob 200,000 ka pesos nga amot sa share capital sa kada tuig niyang pagkamiyembro. Sa mga miaging tuig, ang dibidendo nga madawat sa mga miyembro sa CFI dili gyud mo minus sa 8% base sa ilang giamot o kandidad sa ilang share capital sa CFI. Bisag dili ni garantisado, ang management sa CFI maninguha gyud nga dili mo minus sa 8% ang dibidendo nga madawat sa mga miyembro kada tuig. Ang CFI anaa say savings og time deposits. Ang savings og time deposits usa kini ka mga pondo nga kwarta sa mga miyembro nga mokita og interes kun dili kuhaon sa gilagdaang mga panahon. Sumala sa balaod sa kooperatiba, kaning mga interes nga madawat sa mga miyembro walay buwis kay gitawag ni sila sa Ingles og tax-exempt income. Ang savings deposit mukita og interes nga mukabat sa 3% kada tuig kun dili ni kuhaon sa tulo ka bulan. Ang time deposit mukita og interes nga mukabat og 5% kada tuig kung dili kinikuhaon sa sulod sa usa ka tuig. Ang ikaduha nga haligi mao ang pagpahulam sa mga miyembro. Ang CFI anaay mga nagkalainlaing pautang o loans ug mao kini sila. Pautang sa mga empleyado o employees loans, kalainlaing personal nga pautang para sa mga miyembro o special individual loans, pautang pangnegosyo o commercial loans, pautang panginabuhi o microfinance loans, personal advantage loans, o credit cash line. Ang employees loans mauni ang mga pautang ang pagkwenta kung pila ang ilang mautang ginabase sa ilang sweldo o kantidad sa ilang benepisyo nga madawat gikan sa ilang pagpanarbaho. Anaasay nagkalain-lain pautang sa mga empleyado na ay salary loans, bonus loans pwede sabni sa mid-year o 13th month, benefit loans, special judicial loans sama sa grocery allowance, rice allowance, economic allowance, o judicial development fund. Ang mga nagkalaing-laing pautang personal sa mga miyembro o special individual loans, mao kini ang pagpautang ang base sa kwenta sa ilang pautang, dili ang sweldo o benepisyo sa panarbaho, kundili ang kalain-laing kita o seguridad sa mga miyembro. Ubos ni aning klase nga pagpautang, mao kini ang sumusunod: pension loans, allotment loans, deposit loans, personal advantage loans. Ang personal advantage loans kay pwedeng magamit sa mga miyembro para masulbad ang ilang mga personal nga mga pinansyal nga gikinahanglan, parihaan ang medical expenses, bayad sa eskwela, renovations, bakasyon kauban ang pamilya ug uban pang mga tipo nga personal nga mga panginahanglan kung aha ang usa ka miyembro kay may kaya nga bayaran kini pinaagi sa installments sa siguradong panahon.
Ang miyembro kay pwede buhulam sa dili mo ubos ng 100,000 pesos ang kantidad o dili mo lapas sa 1 million pesos ang kantidad. Ang loan kay gibase sa pagkwenta sa monthly installment capacity o MIC o kinahanglan nindot ang record sa usa ka miyembro. Kinahanglan lang ang muhatag og kopya sa imong income tax return o bank statement, mag-apply sa online pinaagi sa imong e-services account. Para sa dugang detalye, bisitaha ang www.cficoop.com. Credit Cash Line. Pwede na makakuha ang mga miyembro sa Credit Cash Line, ang imong virtual credit card. Hatagan og otomatikong credit cash line nga 10,000 pesos hangtod 50,000 pesos kung naa kay 50,000 pesos og pataas sa imong savings o time deposits o share capital sa CFI. Kung ikaw kay dili kwalipikado para sa otomatikong credit line, pwede kang mo-apply para sa imong credit cash line pinaagi sa loan application menu sa imong e-services account. Pangitaan kag kopya sa imong income tax return o ITR og certified net take home pay. Kung maaprubahan ang imong credit line, pwede na nimong makuha ang kantidad gamit ang imong CFI wallet. Pareha sa credit card, bisan unsa nga principal nga pagbayad ang gibuhat sa kantidad nga gikuha, kay mausay mabalik sa credit line sa mga miyembro hangtod ang equivalent amount sa repaid principal. Para sa mga dugang mga detalye, bisitaha lang ang among website sa www.cficoop.com. Ang CFI naasay mga utang pang negosyo, mao ang commercial loans, commercial credit line. Ang commercial credit line kay usa ka revolving credit line nga naghatag sa mga miyembro nga magamit o mahatagan og pondo ang negosyante para sa ilang negosyo. Usa ka maximum allowable loan amount ang imong pwedeng makuha. Kung disa, pwede nimo makuha tanan o installment nga kinahanglan mahuman sa sulod sa 12 ka bulan gikan sa petsa sa pagka-aprobado sa credit line. Ang mga interesadong mga miyembro kay kinahanglan nga masumite ang form sa pag-apply para sa commercial credit line pinaagi sa pag-download sa application form sa among website o kinahanglan nga maghatag sa tanang impormasyon o mga data nga mga gikinahanglan o i-attach ang mga importanteng mga dokumento. Isumiti kini sa bisan-ahang mga CFI office sa nasod o kinahanglan mag-andam para sa personal nga interview sa credit committee sa CFI para sa tumo nga pagpaniguro. Kung maaprubahan na ang imong commercial credit line, pwede na nimo nga ma-withdraw ang kantidad sa online gamit ang imong CFI wallet. Kinaulahian, ang microfinance loans. Para sa mga dugang detalye, bisitaha lang ang among website sa www.cficoop.com. Usa ka benepisyo nga makuha sa usa ka miyembro nga mo-open sa CFI mao kini atong gitawag nga patronage refund. Sa katapusan nga tuig, ang miyembro makadawat og refund katumbas og 8% sa tibuok ang kantidad nga interes nga iyang nabayaran sa sulod sa usa ka tuig. Para sa mga dugang detalye, adto lang mo sa CFI website sa www.cficoop.com. Dugang mga serbisyo sa CFI kay naay health plan nga gitawag sad og Mutual Medical Assistance Fund o MMAF. Sa tinuig nga amot nga 6,240, ang usa ka miyembro makasingil taman og 100,000 pesos nga gasto sa medikal o hospital sa nasakop nga tuig. Para sa seguridad og sa pagpalig-on sa pagpadaga ni aning pondo, ang mga miyembro sa CFI nga dili molapas sa 60 anyos, kinahanglan mo apil ni ining programa ha. Para sa dugang detalye bahin sa kininga pondo, bisitahan lang ang among website sa www.cficoop.com. Samtang ang mga miyembro na ay katungod para makapahimulo sa serbisyo o pribilehiyo, kini giuban na usab og mga responsibilidad aron masiguro nga mapadayon ang operasyon sa kooperatiba o katumana sa iyang misyon. Una, ang matag miyembro kinahanglan magbayad usa ka tinuig ka membership dues nga 1,000 pesos. Ikaduha,
Kinahanglang siguro on sa miyembro nga kanunay insakto ang personal nga impormasyon nga iyang gihatag sa CFI para mahitala sa CFI computer database. Importante kini ilabi na ang mobile phone number, postal address, bank records o mga gigikanan sa iyang mga kita. Ang kining mga impormasyon mao kini ang gamiton sa CFI dili lang para sa pagpadala o mga pahibalo sa mga miyembro pero mao ni ang gamiton basihan sa paggamit sa serbisyo sa CFI. Ikatulo, kada miyembro kinahanglan mo bayad sa iyang obligasyon sa co-op sa oras sa kinahanglan niyang bayaran. Sa polisiya sa CFI, ang utang nga dili mabayaran sulod sa 90 kaadlaw gikan sa gitakdang adlaw ni ini nga bayaran, ang utang mahimong ma-default nga gitawag sa Ingles na loan in default. Ang usa ka miyembro nga naay utang nga ma-default mao kini iyang sangputanan. Una, suspindido ang membership sa miyembro nga nangahulugan kini nga suspindido sad ang mga pribilehiyo sa pagpahimulo sa mga serbisyo sa CFI, lakip na ang serbisyo sa panglawas o health plan kun MMAF. Ikaduha, isumiter ang pangalan sa miyembro nga na-default dito sa Credit Information Corporation para ma-blacklist. Ang CIC, isa ka ahensya sa gobyerno nga gititigan sa mga records sa estado sa mga utang para makonsultahan sa mga bangko o mga institusyong pampinansyal. Ikatulo, sumala sa Artikulo 59 sa Cooperative Code of the Philippines, ang deposito sa mga miyembro sa bisag-asang bangko mahimong makuha sa CFI pinaagi sa balaod nung pag-remit nga gitawag sa Ingles og legal lien. Sa katapusan, makiha ang miyembro sa korte sa napakyas nga utang. Angay masabtan sa tanan, kining mga lakang nga masangputan sa mga miyembro nga napakyas ang iyang pagbayad sa utang, kinahanglan himuon para pagpatunhay o pagpanalipot sa pondo sa mga miyembro. Ang CFI anaasay pasilidad para makapahimulos ang mga miyembro sa mga serbisyo sa CFI. Una ni Ana, ang CFI adunay Central Office sa Esperanza Garcia Building, Capitol Compound, Cebu City. Samtang ang regional offices kay makitaan sa Unit 801-802 Ayala Tower, Ayala Avenue, Ayala Triangle, Barangay Bel Air, Makati City, ug Abreeza Mall, Davao Space, number 3069, 3rd Level Floor, JP Laurel Avenue, Poblacion District, Davao City. Naasad sila'y 30 ka-satellite o mga branches sa nagalain-laing dapit sa Pilipinas. Ang usa ka miyembro pwede makabisita bisag-asang opisina sa CFI ug makasiguro sila nga adunay mga empleyado sa CFI nga moatubang kanila para tabangan sila sa ilang mga panginahanglanon ug paggamit sa mga serbisyo sa CFI. Gawas niini, dili gani kinahanglan ang miyembro mo bisita sa mga opisina sa CFI para makapahimulo sa iyang mga serbisyo. Inaagi sa Online E-Services of Cebu Co-op, pwede na ka mag-update sa imong profile o sa imong basic information, employment status, change profile picture, change password o mag-monitor sa status sa imong mga transaksyon. Ang CFI wallet, kung aha ka maka-cash in o cash out sa pondo, makita sa imong statement of accounts, mga deposito, mga loans o mga withdrawals. Mag-apply og loan o mag-renew sa daang loan. Mag-withdraw sa imo mga deposito o gamito ni para bayaran ang pagkakaroon ng loan. May balaan ang imong mga accounts o bayaran kini gamit ang online payment gateway. Inaagi sa CFI wallet, ang pagdugang sa pondo kay dali na tungod sa cash-in kung aha pwede ka makadeposito o kwarta para sa imong CFI wallet, pinaagi sa imong credit cash line, debit card, CFI savings deposit, online bank transfer, bank over-the-counter, e-wallet o remittance centers. Pwede na sad kang mag-transfer o mga kwarta bisan kinsa pinaagi sa cash out button nga magtukot sa imo nga mag-withdraw gikan sa imong CFI wallet o mopili sa nagkalain-laing mga agi. Pwede sad ka mag-transfer pinaagi sa CFI transfer check o banko
kung aha ang CFI maghimo sa transfer sa imong gustong bank account. Pinaagi sa InstaPay o PesoNet, remittance centers, i-transfer sa imong Union Bank account o sa imong CFI deposits o share capital. Ikaduha, na IMLO Weller nga ang miyembro pwede makaadto sa ilang 2,500 ka-opisina sa tibuok nasod. Dinhi ang miyembro pwede mag-apply og loan o mag-renew man sa iyang loan, mag-withdraw og deposito sa iyang savings o time deposit, maka-update sa iyang membership profile, magbayad sa loan o health fund contributions. Ang gikinahanglan lang niya kay i-download o iprinta ang porma nga gikinahanglan para sa transaksyon sa CFI website sa www.cficoop.com o mag-download sa CFI Co-op sa smartphone o kininta ng mga serbisyo anaa para sa mga miyembro bisag asa bisag kanus-a. Karon, dili na maglisod ang mga miyembro sa pagtawag sa CFI. Gani, pwede na sa iyang balay mismo makipaghimamat sa CFI, pinaagi sa mga modernong komunikasyon mahimo na niniya. Ang CFI naasay online helpdesk, ang pinakamodernong helpdesk sa tibuok Pilipinas. Pinaagi ni aning helpdesk, ang miyembro dili lang makadangat sa iyang kabalaka o pangutana, makadawat sad siya og email o text message sa estado sa iyang kaso gikan sa CFI. Ang CFI helpdesk mutugot sad sa mga miyembro sa pagsunod sa estado sa iyang kaso o mga pangutana inaagi sa numeradong ticket nga gihatag kaniya. Gawas ni ana, naasay CFI call center nga magamit sa miyembro dial lang sa 032-255-2525 ug anaay call center agent nga manginaw kaniya ug mutubag sa iyang mga pangutana. Mauka na ang atong CFI, nakauban nato sobra na sa 50 katuig. Maunang para sa kadaghanan, ang CFI magpapilin sa kanunay nga atong co-op o first instance.